Mayo on si Domingo, tuig 2025. Domingo sa maayong magbalantay. Good Shepherd Sunday. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa Jesus maingon, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon. Ug dili nagayod sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan, nga maoy naghatag kanila ngari kanako, labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.